Nakagama na bakag humid gravy agawex. Tanawa ning video kay tudloan tika parisa nato aning pritong isda. Kumusta mga agaw ug mga agawex? Mag-eksperimenta karon og gravy gawex atong iparisa ning atong pritong isda ba. Una dayong buhaton na nagawex painito ng kalaha dahil imong ilunod ang butter. Paglanay na sa butter imong isunod ning harina. Dahil imuha ra na mikos-mikos. Mikos-mikos na siya nimo hangtod nga mulapot na siya. Pareha siyang gugma nimo unsa kalaputa ba. Hangtod na nga muporma na siya og clay ba, parehaan niyo. Pag muporma na clay, imo na butang og tubig. Dayon imuha na po na siyang tunawon. O di ba? Okay ra ang proseso. Pero kani di ay siya ato ra ning experiment ba, homemade ra ba. Sulay-sulay ra gud kung effective ba. Then pagbutang sa tubig, imong butangan po na siya paminta nga katong dubok ba. Paminta nga wasak, durog, kung sa tawagan na basta paminta. Siyempre, pag uman, mikos-mikos, dili mawala ng mikos-mikos niya gawik sana. Mikos-mikos sa gawik. Sige yun na siya nimo ukay-ukay, hangtod nga mulatik siya. O kuan po di ay ang kalayo ani hinay ra kay kung imo pakusgan og kalayo, masunog man eh. Imuha ra gud nang imikos-mikos gud hangtod moabot kag 3 ka tuig ug tunga ug 4 ka adlaw 5 ka minuto. Kung dili madali madugay man pero moabot ra man gyud na siya. Tanawa ra gud hinay-hinay na siya glapot ba. Kung dugay gyud siya maabot, halata na lang paglaom na lang gud nga moabot siya. Tanawa ra na. Tanto na akong inistorya, niabot ra gyud din taon siya. Kay man naman ready to serve na. Ato ning isulod ani atong gamhanan nga bahawan ba, panaksan, yakong si tawag sa inyo ha. Pag humana nahitabo magprito na po taning isda. Kani dayang isda agawex, ako ni siyang gibutangan og harina, dayang itlog kay bulahan po ba nigprito na to dili mamisik ba. Bitaw gawex kani akong luto gawex, experiment ra ni siya na ako gawex og musaler ba. Balaan ra ni ron ang resulta. Kaya ato pa ning tilawan. Wala ra siya magdugay, naluto na og ato na ning haunon. Kaya ato na ning sugdan atong panihapon. Bungkag na pong bahaw numero 16 ani. Lingaw na pug kit-kit ang akong duha ka baby. Tara, kuyog ta, ngaon ta. Sige na, kao na. Pritong isda, gravy. Okay. Ilaw itong kanday. Na, isda. Naman na itlog. Lawe, tuslob atong kuan. Na. Nya, saan? Mera? Dami? Mua. Hello. Dami ba? Okay. Direra ni siya kutob mga gawex. Og dagan kayong salamat sa kanunay ninyong suporta and God bless.